Mga balitang makapahimuot, makagaan sa buot. Balitang pinasahi, katuhuan dili, apan tinuod. Balitang ekspesyal. Parot nakasulbad sa kasong pagpangawat dito sa Miami. Si katropang Raybox sa balitang ekspesyal. Usa ka dili nga kasagarang insidente ang nahitabo sa Miami diin usa ka parot magkatropa ang nakatabang sa pagsulbad sa usa ka kaso sa kawatan. Human kini misulti og mga pulong nga nagtugkad gyud sa suspitsado. Suma sa mga report ang kini nga parot or loro misulti nga mga pulong sama sa don't shoot. Ug uban pang impormasyon nga nakatabang sa kapulisan pag-ilat sa tinuod nga kriminal nga nalambigit sa usa ka pagpanuli sa mong lugar. Ang parot giila sa usa ka hinungdan nga saksi sa kaso o gipasidugan sa mga otoridad alang sa iyang papel sa investigasyon. Kini nga panghitabo giisip nga usa sa mga pinakakatingalahan o nakakurat nga mga news stories diin ang hayop nakapauswag sa usa ka tinuod nga legal nga kaso sa tawo ay pagka-cute sa moong langgam. Anyways, sa atong mga katropang kalalakinan para kondisyon gyud ka permi ibabaw sa kama pag turbo mga higala labi naghapo kay kakapoy imong trabaho sa adlawan unya manguhit pagin si Mrs. magabi. Turbo safe ni mga katropa tungod kay aprobado sa FDA nga dunay maka og klavuwas ka gama sa Yes to Health. 30 minutos sa dili pa inyong labing-labing pag-turbo na. Kaysa turbo, wagas ang lakas. Alang sa nagkayusag Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropang Raybox alang sa balitang ekspesyal. Kasikas Express Balita.